Nami sa Mercado. Nanamig isda. Maning view sa Mercado sa Tuburan, public market. Nami sa likod. Unyan taon-taon magtanamig isda, guys. Kay para sa anon ini panihapon. Sige guys, see you. Kami sa Mercado. Oh, mga gwapa kay tindera, oh, di ba? Matindi ang pangangailangan, guys, para siyang birthday. Napakay 34 days. Si Multahas. Ay, napakay 33 days sa imong tahas. Pagpaninda, oh, og isda. Oh, gapa kay tindera, guys. O, diba? Palit na mo siyang isda. Oh, mga tendera og isda, oh, magwapa kayo diri sa public market. Kamot si Doiki. Kani siya naning kamot pod ug gatas. Sam ni bataang preso. Sagit na ini, sagit na isda. Isda.